benepisyo sa langit. Ang nahitabo karon, murag ang mga pastor pa'y gusto magbiya mo. Dili ikaw ang muhawa diri sa kalibutan. Ha? Ikaw ang dapat mulikay sa mga daotang binuhatan. Nagpasadian ang daan ang Dios aron ang tao masayod o makaligay niining mga sala. Delikado kung magpadayon ang tao sa pagbuhat nini kay sa impierno sila muadto.